So hi, hilo may buntag, may udto, may hapon yung tanandra mga bayot kung asa mo na himutang maing paglantaw na pod sa ako ang video karong adlaw. So for today's video mga bayot, aniya na po si Celestina sa kusina kay maggama kog kalanon karong mga panahona. Yes mga bayot, gapalit nga ako ang kapika sa ilong og karning manok mga bayot, morning ako ning hinluan daan. Pangwaon ko ng mga tambok-tambok mga bayot ug mga kasamputan kay di man na mapilog kaon. Diri mga bayot sa ako ang planeta mga bayot kaniadto ang akong ugangan mag bluto karning manok mga bayot murag unod ug bukog na iyang ipabilin. Dili na sila ganahan mo kaon og panit aning manok mga bayot. So ako lang po ning hinluan mga bayot. O kaon ko ning mga kapanitan ug kaning nang gaway-gaway aning iya ang kalawasan mga bayot aron hinlo pud lang tawon o hinlo ba sa ato ang pagluto. Kay duha ka pa aron may gipalit sa ko ang kapika sa ilong mga bayot. Unya feel na ko gamay ra gyud. Ako ni siyang dungagan aning tibuok mga bayot kay kaning karniha mga bayot whole ning gipalit sa ko ang bana pero ang pakuan na og kanang kapaahan giluto na ako og sudan ni Karina kanang maggama ko og sinabawan mga bayot ba mo nay ako ang ipang subak kay si Karina mga bayot ganahan kana siya og karne kaning karnihang manok ra pod diyang ganahan pero og kanang karning baboy mga bayot di na siya ganahan og sinabawan ganahan na siya og barbecue. So pungwaon ra ako ng mga tambok-tambok aning liog mga bayot kay aron hinlo lang tawon ba then napoy nagpabilin nga baga aning kadaplinan mga bayot mo nang kwaon po nato na din ha dayon kaning mga kaduguan mga bayot so ato sa nang hugasan daan di sir na to ni siya lutoon. Bitaw-bitaw mga bayot ay before po na ako nagibutang sa ilaang kaladzinika mga bayot ako po man ning gihugasan daan dayon human ako gutad mga bayot ato ra gihapon hugasan mga bayot wa man sila nagluginot diri og tubig kaning ilang tubig diri mga bayot init og bugnaw ni og ganahan kang kanang imo ang bitok mangurog-kurog pwede kang mo inom og bugnaw diri para mo nuhop-suhop lang iya ang seasoning ato ang ipanghagbong mga bayot ako sa ni diri slice on ginagmay kay aron pod mo suhop ng kaparata na ng kailaluman lagi. Kaniadto mga bayot sa amuha pang probinsya o sa amuha pang bukid ba o buga. Basta magihaw na gani mi karning manok mga bayot nindot jud kaayo nang imo og tinubuok. Og dili man gani tinubuok mga bayot kanang gutad-gutaron ba dan sa gulag kamong kay kapayas den tunuan. Lambi na kay na sa amuha mga bayot diri mga bayot di gina siguro mukaon ako makagupa og kanang ang kuwang lutoon nga sinabawan aning karniha di gid siguro na manambaling kay di man mo higop og sabaw mga bayot. Muhigop ra na og sila og naay sabaw-sabaw kanang magama na iya ang inahan og supas. Supas mga katong butangag tubig mga bayot then yogurt man siguro to dahil naisagro-sagulain then butangan og parsley then asinan mo na ila ang ganahan imnon basta tingtugnaw. Human og slice mga bayot ug human og bubo sa mga seasonong dire ako na ni siyang isit ning ilang landahan dire mga bayot kay aron maluto na ni time man lang nako nag 30 minutos tinabrihan ta na dinha mga bayot then nato na ning ipasok. Dita nga mabalaka mga bayot o makulbaan og kaning di mapagod ni siya kay dili ni siya mapagod mga bayot kay kaning ila ang machine diri mga bayot automatic murag na magic ba bitaw-bitaw mga bayot ay gihidlaw ang inyong silingan diri og kaon og luto mo nang gadungag ko dinhi mga bayot gisagulan ako nagbatter den giasinan po nako na den giukay-ukay nako mga bayot diri ra ko nakakita nga magdungag sa rice cooker o kayon bitaw mga bayot ay giukay nako na siya mga bayot aron makatag ang butter nga ako ang gihagbong ba ato sa nang takloban ra mga bayot kay napay remaining time din hingat 20 seconds inigkalutuan ni tanan mga haon nami mga bayot alas 12 na diri kadlawon mga bayot mo bay paguli sa akong mga kagupa gikan sa ila ang shop ba unya gipanggutom sila mga bayot pag uli nilang duha mao nang min request ang ako ang kapika sa ilo nga magluto kuno ko og kalan-on na pod mao nang gapanit ang inyong silingan diri og potato mga bayot kay nakoy gilanda din hinga pipila ka karning baboy diri mga bayot ako lang ning birahon ning fan din mga bayot aron dili ra kayo tantong init ning ato ang panagway bag ato ning idasok pa sa ilalom so ako ra ni panghagbong ning pipila ka potato mga bayot nga ako ang gipanitan humanan ako naghugas dayon ako ra po na siyang sirad-an og balik kay aron maluto ni siya tanan. Humagpangaon na mo mga bayot, nag-slice na po dahil ko din og apple. Hilahin na siya og color mga bayot, pula og yellow o green, pero parihara na sila og lasa.